Ang usa sa mga importanteng punto nga gipakita sa atong pagbasa o sa atong ebanghelyo mao gyud ang kamatuoran nga ang tanang butang dinhi sa kalibutan matapos gyud. Nindot ug bati, buangon ug buutan, matapos gyud. Sa naman mo diya? Andam na mong matapos? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na matapos ra gyud ka. Ako lagi. Nya, purti na tong paningkamot, purti na tong trabaho, purti na tong ampo, ang kuyaw, mao ni ang kuyaw. Sige tag trabaho, sige tag ampo, aron dili ta matapos. Mao na'y kuyaw kaayo. Mao na ingos Kristo, ayaw mo palimbong. Basig malimbungan mo nga moingon ako si Kristo, pasabot din ako matapos. Na to'y grupo sa una nga mga relyoso dito sa amo, ingon din siya, ingon sila, matapos na ning kalibutan dong, kami ra gyud mo'y mabuhi. Ngano man noy, ya, kamao maming mo puyo bisag wa nay pagkaon, mukaon ra mamig bas, mukaon ra mi anang mga bato kana mga unsay naa diha, nya di na gid mi mamatay. Mo na apil gyud mo aning among grupo aron dili na mo mamatay. Ah, nangilad na eh. Ay na lang yun. Nasa uban karon mangilad, ingon sig tukod kita, magtukod kita maayo og mga nindot nga infrastructures, kana yung lig-on gyud kaayo nga mga infrastructures, kanang earthquake proof, unsa pa na diha, tukod tag mga aircraft nga moabot ngadto sa laing planeta aron makabalhin-balhin na ta, nya din ata mamatay. Ingos Kristo, ayaw mo palimbong ana, mga matay ra na sila. No, mamatay ra gyud ta. Nya unsa may kapuslanan? Sige tag simba, mamatay ra gyapon. Sige tag tukod aning atong kumbinto, gamay para ba kay taghalin sa SBF dag. Nya mamatay ra di ay gyapon. Tukod tag kolumbari, ay noon butanganan sa nasiyas patay. Ana, unsa may kapuslanan? Magbinuotan ta, pareha ra man di ay tas mga buangon, mamatay ra man di ay gyapon ta. Mao nang gisumpayan diri sa unang pagbasa, panahon pa ni Propeta Daniel, wala pa mataw si Kristo ani. Niingon si Propeta Daniel, dunay gingharian og hari nga moabot nga ang iyang gingharian dili matapos og dili siya mamatay. Siya maoy mugunob sa tanang gingharian sa yuta, papaso niya ang tanan, nya siya na maoy magpabilin kadtong bato nga giluka dili sa kamot kung dili pinaagi gahom, nya mao toy ning dugmok atong bulawan katong dako nga larawan nahimong abog og napadpad. Nya kinsa maning maong gahari og maong gingharian, mao na ni ang gingharian sa Dios. Ang hari mao si Kristo nga nagpakatao. Nya sa atong paningkamot kining atong pagsimba, kung nakasentro ta ni Kristo og nagsunod ta ni Kristo, nisaad siya, dili na gyud mo mamatay. Sige, lingay mong tupad ing nasuod kang Kristo. Ana. Kinsa may suod ni Kristo? Una, kana gyung nahigugma sa kakabos, nahigugmas kapobre, wa maglikay sa kapobre. Kana mao nay unang suod ni Kristo. Kitang tanan nga magsigig paningkamot nga madato, patay kita. Di na ta suod ni Kristo kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters. Di mo pwedeng mo serve sa Ginoo og sa kwarta. Nya moingon dayon mo, Padre, Minilyon man ang imong gikuan, gisigihag solicit, dagko man kay tanan. Unya nahigugma na kas kwarta. Ah, dili na maoy sulbad ana. Pwede tag mangayo og minilyon, mo solicit og minilyon, mo tigom og minilyon, pero dili na nato tigomon aron lang mahimong milyon or billions or trillions, kung dili para ipanghatag sa mga kabos. In short, ang ikaduhang requirement, mahigugma tas mga kabos. Ah, kanilang drugas, kaning drugas ba? Purting daghanang nadato ani. Ni kalma-kalma naman tatong atong drugas karon ra ba naa sad sugod na sang mga tulis, sugod na sang mga kidnappings, sugod na. Ngano man? Kay magsige lagi jud paningkamot ning dautan niya. Ang madaot ang mga kabos, ang musigang mata dayon ang mga kabos, ang mukagot nga ngipon mga kabos. Ah, daghan na sa niya kayo maglakaw-lakaw din he nga managtap-taps now kay hadlok na kay gahayag, mura nag mga Dracula ana. Luoy kayo og tungod ni sa mga taong nahigugmas kadato og wa mahigugmas mga kabos. Mao nang kitang niya sa simbahan nagsunod ni Kristo, ato gyung higugmaon ang kakabos og mga kabos. Ikatulo, ang nagsunod ni Kristo nagdumot sa sala. Kontra niya ang sala. Ngilingi ay mong tupad. Ingna, kontra ba nimo ang kasuko? Sige, ingna. Ingna, kontra nimo ang kasuko o amigo mo? Kamong mga ginikanan ug ang inyong anak di motuman sa inyong sugo, unsa may inyong buhaton? Masuko mo o maluoy sa inyong anak? Hay may inyong gamiton dayon, kasuko o kaluoy? No, ang kasuko sala, ang kaluoy virtue. Kamong mga asawa o bana nga masakpan ninyong inyong kaubas kinabuhi nga nangabit, nakasa, unsa inyong gamiton, pagdumot o pasaylo? Sige, sige. Imong bana wa na mouli, tuanas kabit gapuyo, unsa man, dumtan o pasayloon? Ambot lang ninyo, wa man sa kuy asawa. Diha sa cellphone, unsa may inyong tan-awon, labi na mo mga batan-on, apil na sa tang mga tiguang, unsa may inyong tan-awon, ang porn o ang mga religious nga mga salida? Sa may tan-awon ninyo, kanang mga pornographic o kanang mga relihiyoso? Unsa may kasagaran ninyong tan-awon, kanang mga violence o kanang mga lives of the saints? Kana. Og nagdumot ta sa sala, kana, congratulations. Kamo mga estudyante, unsa may inyong kasagarang himuon inig exam, cheating o studying? Unsa inyong ipreparar, cheating o studying? Na, kung nabuangon kay ta. Kana sang mga nagtrabaho, mga empleyado, labi na gyud ning nagtrabaho sa gobyerno, unsa may inyong gitrabahoan, para sweldo o para alagad? Kay og para lang sa sweldo, makasaa gyud ka diha. Pero og sige kag alagad, way sala. Kinisang nagwali, unsa man sige tumong aning siging misa, kolekta o kaluwasan? Ambot lang, tanawa lang ninyo. Mao na dinhi sige tag pamaligyag slots haron mawa ang sala. Una, mawa ng inyong kadaw sa sala, sa kwarta. Nay niingon nako, "Pader, sige gyud kog palit imong slot kay dihay ka pila ka higayon, pader, sa akong kinabuhi, pila ka tuig nga wa na jud ko'y hatag-hatag sa simbahan. Ang akong problema, pader, nag-abot ang daan og ang bag-o, na stress na kay ko, pero sukad karon, pader, nga sige na kog hatag simbahan, palit ko nimong slot, hatag sa kos mga kabos. Ang akong sweldo, pader, ako na jung gibudget nga apil gid na ang paghatag sa simbahan o paghatag sa mga kabos." Nawagtang gyud tanan akong problema, pader. Malinawon pa kay among balay. Nako, kana mo nindot kay kanang kalinaw sa pagpuyo, di na kabayrag kwarta. Daghan kay rong 40 mga milyonaryo, mga bilyonaryo, pero guba og pamilya, bungkag og pamilya, di mabayrag kwarta. Pero sa iyang siging tabang sa mga kabos, pagkanindota siyang kinabuhi. Napasagoy usa niingon, "Pader, stage 4 na ko cancer." Sa una, pader, no, 40 gid na kong paningkamot aron dili gyud ko mamatay. Pero karon, pader, excited na kay kong mamatay, mo nang sige jud kong palit og slot nimo nako. Ah, kamatay pa more. O, di ba? Kabayran bago nagkwarta kanang mawa ang imong kahadlok sa kamatayon, matapos man gyud tanan, pero porting daghana rong nangahadlok sa katapusan oy. Magsige ngo simbako, simbako, simbako. Hangtod na lang gud noon, mo gamit na lang anang mga orasyon, mga tuo-tuo, hala, panulob anang naang punsiras nga kanang para dili masakit, pamutang anang naang mga unsa ipang sign des balay para di musod ang mga demonyo, hala, blessing anang balay, padugo-dugo, pisik-pisik anang dugo, ug mag-birthday, hala, hid-hid anang dugo sa agtang aron dili lang yun kuno ma unsa, hala, sulob anang mga singsing nga kunuhay makataas og kinabuhi, mga bakos ug uban pa, panagang sa mga kadautan, nahimo ng mga yawanon tungod las kahadlok sa kamatayon. Sige nang gamit og mga tuo-tuo, di ba? Elingay imong tupad, inawa kay gipang luklok diha imong bulsa. Wa kay gipangbitay dito sa inyong balay. Ano? Hangto na lang gunoon kaning Santo Niño, kanang mga ribultos, mga santos, sulob-suloban na, depende lang kung sa atong gusto, hasta mga kandila lain-lain nagkolor aron lang gyud manindot ang atong kinabuhi. Nahadlok na sa mga kasakit o sa kamatayon, nangabuang na ang atong pagtuo, nahimo ng tuo-tuo. Muna'y kuyaw ang nindot ato giyong ilhon, matapos ra gid ta. Nya unsa may buhaton? Sunod ni Kristo, kay ang gingharian nining maong Dios, maong leader, dili matapos. Ug unsa man pagsunod niya? Higugmaa ang kakabos, higugmaa ang mga kabos, ug dumti ang sala. Sige, manindog na ta sa nagsunod ni Kristo.